Hello guys, part 2 na ni siya guys. Please subscribe, comment, like, and share my channel. Maraming salamat. Part 2 na yun, guys. Ah! Yaman eh. Diyan na maulian yung pinkaw, sir. Ha? Ay, sige na lang nabing ko. Importante may lawas. Importante matindog pa, no? Gataw. So matindog pa, parts. Sumana. Masilit na mong mata, anak ba? Ano kay viewers Hong Kong, Korea di eh. Dan. Wala di kabulutay. Takamay. Ito ka musulat oh. Dito na. Tanaw po sa kuwan, aram kita mo, no? Tanaw dito pa mo. Shout out sa taga-apply, Yadigos. Kita mo, no? Ali dong. Ali, para makitaan ka. Dali oh. Para makitaan ka, Stevie. Nakiaram Oh, kita. nana ka diha. Oh. Aram kita nga tito ni mo. Oh, tanaw mamugma. Ugma lang tanaw kay wala pa ron. Inang ana, ako ko diha. Artista. Artista ka, Jo. Ay, panggitik na. Malis talaga man. Uli lagi ka ron. Ilang tagamay. Shout out sa taga Playa, Digos. Kinabi Playa dito sa Gihing. Playa Digos ta. Iba na yung Playa Gihing, no? Playa Gihing. Kasi kung maligog dagat, yun ay mamaak ang lubot. Butiti. Matipid. Sa kuwan po to, dawis po to. Wala na. Wala na lang. Wala man. Nagkatong sa aplaya, kuwan man to, nasangit sa pukot wa. Nya na. Gipaat. Maligo di kagabi eh. Dili na magbungtod. Sabi nga dito, pila ka years naman. Wala lima kung kapag kang namadilain dyan. Pagkatong sa kuan, dawis tulo ka kuan na to gipaat. Tulo. Ang isa naman ta to. Isa na to ka kuan, babae. Ako siya. Bakit mo na ang lagi? Lagi ang Igsuon. Tag-iya to kuan greo sa kaning walwal stiguman. lagi Walwal ka ng Bar, Aristo Bar, mas siguro na. banda-banda.
Hmm? Kaya panigano? Nya ini nidagan man ang kauban padulong sa dagat pod. Paat pod siya. Ay. Takot. Tulo ka bukid paat. Yawa ba? Ikuan man tong salida sa KMGS. Wala siya kumaligo eh. Nge Kasi nyagi matimingan tumadlog. og init di pa sila mo pag init mura ganang kadlawon po sila ni kuan god. Timingan gyud to nga sila Hindi mo. ka nakabasa yung nagkulay, boss? Masa hakba... Wala na siya. Sauna. Sauna, bata pa ka. Maligo. Butang-butang. Ganun siya nga side, upat ka side niya. Yan upat ka side mo, ni balay-balay sa pasmus-pusok. Kanya lang mabungkag na sa gabinan, mabungkag. Kung mo pili sa isos mo. Ayaw, di mo man gipadugo. Kung tagamay. Ha? Hindi ko kakuot. Kanay-kanay. Ay, idikit. Kaya maipit, hindi ko kakuot. Uy! Kung kumang basketball, maligo. Ano? Na, tanaw na ko. Na. Naka sa TV, oh. Ano? Ha? Babay ka, naka-umas TV. Tignahay. Hay, silingan. Ina, dayon. Hay, amo ko. Nago na. Ha? Ano na ako sa... Basta kamay. Natangos. Pero boss. Ha? Hindi kayo madukot. Pero sulay na. Ngayon na. Ito gamay boss. Dito yan. Dito yan gamay. Up. Ito gamay. Karon gugma wala ligo ha. Duha kadlaw ha. Ay, balay ka, duha ugma. Nakawa-dawa, di ka pwede magpasa ha. Gugma, pwede ka magpasa, pero kaya nang ligo.
Ano, naka-host TV o. Alam, awas ka di aron. Ano? Lawas mo yung tubig. Lawas tubig ng lawas. Pero mga tag na kanya, buwan. Ako na, kung ganito, bulog na ng buwan. Ganito ko, bukas ng buwan, bawat ganito ka ng bawat. Pinigyan ko na ata rin. Bawat. Sabi, Ay, nakikita ang bugulong. pinigyan mo, isa semua. Ah, lalansa. Tanong ko dito, nagay kay comment, wilot ka bata. Wala po to, di ba? Mga to na. Wilot ka bata, nga wala na po. Sana lang ka pa ah. Sana lang ka pa ah. Sana lang, ulit na. Ulit na mo. Ay, inayan lang. Inayan lang daw. Hila naman ko ni, oh. Inayan lang? Ano mang inayan man? Dahil? Ako muna. Oh. Kinagilot siguro. Oh, ano din na? Ako nga. Kanang gahilot siya. Ako din na. Manawa daw ako ba? Yung mo man ang mama ginilot. Yung natawa. Lot na ko. Yung mama mo na. Dito kami, boss. Hindi pala yung boss. Hirap na ito. Diba? Ha? Pero boss. Nayan lang? Isa. Wala lang po ako. Uy. Nandun. La. Yung sa tuniya pa. Tanggal lang kayo. Biraha gamay nat ni isandig na. Oops. Ay, tama na. Ay, matumbang isa. Ay, alam. Wala na. Wala na. Oh, wala, nangumuo.
Alang ni? Ayaw, labot na. Alang na? Alang na naman? Pangit ang halang. Ha? Dili maayo ang halang. Panit ka na lang, panit. Wala ka, tawa na uplat. Naplat ka. Oh, panit eh. Haplas mo sabihin? Isa mo nakaplas? Mama, Hmm. ito yun na. Ano? Ano ang haplas mo ka? Ano ba? At mo ba nini ba? Us-us daw ka. Hindi pa. Ha? Wala ka to. Hindi pa ba tayo masisunod. Impact. Ay, buto. Sa mo tayo na gabi pa ka magito. Masakit. Ay, masakit na inutol. Pasos kamay. Hindi ka lutang. Hmm? Hindi ka lutang. Ang Anak, ano? bilin na. Bilin. Dani. Turaho, mawasan niyo dito. Ha? Ang mga turaho, mawasan niyo dito. Uy, Kaabon. mayabo, mayabo. Nagkaabon. Ayaw inom mo ha? Nagkaabon. Ano, pareha sa bata dito sa mo kuan. Pag-iya sa mo boardingan na siya adapted ba? Dua ka tuig. Sus, giinom ang haplas. Ay, mansanilya? Iya. Ang sa dito. Wala man noon. Okay. Gi kasab-an. Duha jud kay gayon. Yan inom og haplas. Ayaw yung inom mo ka ng gas. Patay. Inom mo ito ng gas. Ah. Basta kid. Makanat ka pag duha lagi. Ah. Magbag. Gusto na lang kay kulang. Tinta babang. Tinta papa. Ni ko tas papa uy. Taba. Tinta. Alele. Wala gani no no. Sa na siya. Betul. Eh, Apa itu? wala gani. Pastilan kasabot. Pagpuyo ba? Patuloy karon. Ilan na edad niya? Re, Pre, pwede na sundan. siis. Ha? Siis. Yung si Isma, ako mo ka. Naskilid. Kulang siguro. Kulang ako. Kulang days. Normal ang ginagawa, hindi pa mo kuhan. Okay. Naman yung pagkaroon. Sakit yung siguro. Kailangan tayo sakit ng panunya pa. Bukos ka lang ba si Isma? Ato kog nasyonal ani kuan. Pizza 26 sa November kay wala na may kan inanay tubig mo agas ba. Pinamagwangan din ako, cesarean ka na. No?
Kaya ang ulo naskilip. Yan, na, mo siya Naskilip pa. skillet. Tagtong buwan. Ito sa adawis na ilang ang bahay good. Ilot lang. Ako na ako pa niya. Plasan ba? Kapag haplas, may iti. Kapag check na pag-usap sa doktor, platon ka lang, normal naman. Ayan na, mabis. Nakatuyok siya ba? Nagasan niya to sa pikap mo. Sa pitin, manata ba ko? Kana mo ni skillet good. Namay Yato ko- nag-istorya nga. Tatuar din nila sa playon. Oh, ay ganito naman. Ay! Ato kong nasyonal, ako ra isa. Ay kani, malita pa man na yung trabaho. Usa ko ni tawag nila mama nga padalang gamit. Gidextrose na ko. Ano ka uli? Otang jacket lang. Sakit. Jacket. Kung ka na magbangan, injus na. Kapilag injus ka ko. Dili na yan. Sa saan lang Ano injus. yung jacket? Kung dili pa good time. Yun na. Itong isa na ko. Uli lang yun eh. Injust ako ato. Mama. Itong isa na ito, nasa ilan ni mama. Sige, injus. Wala. Pa. Pinapractice lang siguro mo. May expert naman ka mo. Nene. Ako nene. Di mo na masakto ni mo, bud. Ay, nasa toy. Papa lang ito. Ito. Come on. Pag napitik siya, kabuhi. Pag may magdagandagan, may nagkapag ko panahon. Yeah. Panahon pa lang siya. Yeah. Doon na panahon niya, nituyok pa lang siya. Ang manana, sakit na yun ang tiyan. O sakit na yun tiyan, stomach ache na siya. So, inikulin niya karon, doon abot o. Ayaw. Kingkoy ka ka. Inikulin niya sa balay na mabilig yung ice. O mamalit mo. Umalit. Ice matagas. O, Ito pareha na inyo Gani, limpiyuhan niyo mong kaldero, trabaho niyo mo ni Ron. Kablihan ka man eh, para maayon mo kabuhi. Kahit pa ka-ice siya. So, limpiyuhan niyo mong kaldero, tapos butang niyo mong ice. Tanggalan sa lupin. So, butang to niyo mong ice, buwak ka lapod para masulod. Pag butang mo sa ice, saboy o sa kabasong tubig. Sa kabaso lang. Sabuan mo. Kung man, pagkabukal, kung may gamit niyo silin, bili. Butin. Butin, parehara na. Tayo na rin 10 minutos, monitoran lang. Isa kabukal, nabukal na. Di pa, mahilis. Mahilis, di man nabubukal o di mahilis. O kay bukna mo kay guys. Kuya. So pagkita nimo nabukal na, butan mo sa duha ka mag. Inom mo nimo tuyo ron. Mapakatanaw. Wala pa. Oh. Kuya. May Kung ano kaon. inom sa inom ni tubig. Kung ano inom sa inom ni tubig, duha ka mag yun tuyo yung ginom nga init, dili po ka mapasok. Pag man, mamahaw na. Ha? Pag man mo inom sa duha ka init, mamahaw. Oh, nga after 1 hour, Pero ano po isa niya siya? kabaso ibutang sa paan. Kay mahilis naman tong ice, no? Oh, sabot, isa ka baso sabaw. Isa ka baso Pero lang. pagkabukal na, ibutan mo duha ka mag. Oh, ang duha ka mag inom nimo. Ha? Tuyo aja inom ha. Ang mga dito, anak na to, Oh, pareha halimbawa tong kung brown. isang oras ka nagpabukal, buta to 8:30. 8:30, 9:30, 10:30 maghimo ka. Tulo ka oras. Kanakaoras. Para makakusbalay. Kung mulakaw pa ka. Mga mangumpra pag materialis. O basta panikamuti nga makuha niyo ng 8:30, 9:30, 10:30. 10:30. Tulo ka oras. Oh, ano, kung unsang oras mo naabot, mo ito trabaho ka. Karong adlaw tulo ka oras, ha? Saba. 8:30, 9:30, 10:30. Mana? Ugma na pod, katulog gapon pero bago mamahaw, bago maningod to, bago manihapon. Umuha na. Maman wala na. Aw, sa di pa mo kaon, mo inom. Oh. Diyan pagka Pag inom wapay na yan. paniod to, mainom na pod. Mainom na pod. Diyan pag panihapon, mainom daan. Pag man kaon na. Ana dahil sulod dayon. Yung kabusog pa man ganito, dili ko kaon to tuyo agad siya. Tuyo agad siya. Pag man wala na ha. Kaon siguro ka gulapas sa oras pa. Kaon siguro ka tagalaon na.
Mami tayo yung mas bata, napalo. Nilagtan mo na. Kalod-lod, pud na. Buhay pa yan. Wala kalong. Ma, palong. Wala palong. Papa lang. Wala papa. Pananglitan kung tan mak yag uli mo pan init. Dahil pag mangumprag materyales niya maabtan sa oras lahi bahalag lahi lang nga oras basta makuha nimo ng tulo ka oras nga kuan. Nindot masundan yun siya after 1 hour. Dito na ko umabag. Kung nakay pamaagi, magdala na lang siya. Kung dugay kayo. Magdala, termos. Anong po termos? Kung makuha ng gudang, nakay ba ng sulag ninit? Makuha lang naman ng tulog Ay, ana na lang pang, kuan na lang, hapon na lang ka mangumpra. Hapon na lang mangumpra aron makuha jud Makuha ang naman na, 8:30, 9:30, 10:30, wala na. kaya nga hapon na lang ka mangumpra materialis para makuha jud ang tulo ka oras nga Kada oras, pag pagkuha inom. ko kamag imong inumon. Init ha? Tuyo agad pasulot ang init. Tama lang nga kanang dili kay siya init ini. Init din siya. Pero kung hindi pa mapasok, wala kayo nangapin. Kaya mong tumong makasulot ang init. Nakagat mo na sa tumbaba ko niya. Kaya. Sige. Oh, sapa ba? Yaguman niyag inom, pwede na mahaw. Mahal na yun. Shh, di mangilabot diya ba? Ibilin ta jud ka diri ron. Palong jud siya. Lamang Agar bos. Oke. Ayaw dili ayaw dili.
Ayaw ba ka ba? Ayoko na kumain. Ay, Ayoko na kumain. Ayoko. ayaw ba? Ayoko na wala. Wala ba? Ayoko. Sabot ka. Ayoko lagi ako. Ay, isuita lang rin. Mawala mo oras. Kami po gabi, malangit, maling gagabi. Ayaw ko lagi. Ay, puta. Putan guys, ako. Eh, pagpasa ka na. Nagkaroon ako, di sa taman. Alang yung mata? Alang? Merkulis, paligo na siya. Mana? Mana? Ano pa? Ano pa? Mana? Ang jacket na, yatag papa na. Ang jacket yatag di papa. Ang jacket ba yatag di papa? Dang, medyas. Ulay medyas lagi. Manginan, bantin. Pwedeng pants. Pantalon ra. Ito. Ito ba? Ito. Ito ako din. Ulang tuto ako. Balik mo. Unya nanak. Wala pa man human unya na iso. Okay. Ayaw ilabay. Bastos mo ka, uy. Ano siya, mamaya na ka. Jesus name, ayun na. Medyas, jogging pants, jacket. Ayan, thank you for watching guys. Love you.